Ellen Adarna palaban nga nitubag sa laing intriga na sab nga nigawas bahin kaniya. Ang detalye sa showbiz chika ni Crystal Clemente. Human gibash sa netizens bago lang tungod sa pag-ditch kuno niya sa iyang date sa Star Magic Ball, aduna sa ilaing intriga ang giatubang sa Cebuana actress nga si Ellen Adarna. Kini mao ang nagtuyok na sab nga chismis karon nga daw adunay nahitabo nila sa aktor nga si Paulo Avellino kadtong hubog siya pag Star Magic Ball. Gibansagan gani ang nikalat nga chika nga quickie rumor. Apan dali gining giklaro sa actress, matod niya nga ang showbiz couple daw nga sila si Colleen Garcia ug Billy Crawford ang nihatod niya sa iyang room ug naapagid daw iyang yaya ug manager sa iyang kwarto diin adto sila nang atog tanan. Dugang pa ni Ellen nga abi na nigarilyo silang duha sa smoking area, lain na dayon ang unahuna sa mga tao. Tungod ni Ani, napakwestiyon siya nga kung aduna may nahitabo unsay labot sa mga tao. Gidismiss na lang ni Ellen ang maong chismis ug miingon nga basin smoking is the new sex alang sa mga hugaw ug huna-huna. Matod pod sa aktres nga walay madli siya ang relasyon nila ni Paulo kay amigo lang niya kini ug aduna siya ginadate karon. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.